Pagsugod ni Jesus iyang buluhaton, mga katluan ng iyang panuigon. Mibiya siya sa Jordan nga puno sa Espiritu Santo, o gidaa siya sa Espiritu sa kamingawan. Diin gitintal siya sa yawa, sud sa 40 kaadlaw. Nining panahuna, wa siya mukaon. Ug ang yawa mingun kaniya. Kung anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato. Nasulat, mabuhi ang tao sa pan lamang kundi pinaagi sa pulong sa Diyos. Unya gipakita kaniya sa yawa so sa kapagpamilok ang tanangging harian sa kalibutan. Ihatag ko kanimo kining tanang gahum ug bahandi. Ditugyan kini kanako ug makahatag ako niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo kining tanan kung musimba ka kanako. Nasulat, simbahang Ginoo nga imong Diyos. Ug siya lamang ang alagari. Unya gida siya sa yawa sa Jerusalem ug gibutang sa kinatas-ang bahin sa templo. Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka sa ilang mga kamot, aron dili madugmok sa bato bisan kani ang imong mga tiil. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintalang Ginoo nga imong Diyos. Unya miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. Kumusta? Kumusta? Sama sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Pagipabasa siya sa sakabahin sa sinulat ni Propeta Isaias. Ang Espiritu sa Ginoo aniakan ako. Iya akong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabos. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawa sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo umuluwas sa iyang katawhan. Maayo siya musulti. Kining kasulatan na tumang karong adlaw, sama sa inyong nadungog. Ang kasulatan na tuman, apan ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maungsa. Unsa na ang pagibaw? Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na ko ang panultihon. Tambali ang imong kaugalingon, doktor. Muingon isab kamo. Himuang kini sa kaugalingon lusod, sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo, walay propeta nga dawaton sa kaugalingon lusod. Nagsabot sila nga ihug siya sa pangpang, apan miagi siya sa tiluwa sa katawhan, ug mipahilayo.
Miadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ang panahon sa Romano makita bisan asa, ug ang mga tao naghandom sa Mesiyas aron luwason sila sa kadautan.